Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kabad. Assalamualaikum, angkalinaw salabawang kagaho mana kaninyo, ugmayong adlaw kaninyong tanan. Karun, amo na usab nga ipaila-ila kaninyo kung kinsa man si Muhammad, angkalinaw sa Allah mag-uban kaniya. Tungod kay mao manggod kini ang wala nato mailhi. Pagkatapos ni Hesus Kristo ni banus o ni sunod si Muhammad ang kalinaw sa alam anak niya. O si Muhammad natao siya sa Makkah ug ang Makkah maoy pusod, maoy sentro sa tibuok kalibutan. Ug diha ang pinakaunang simbahan kanang Kaaba nga gitukod pa na ni Adan ang kalinaw maana kaniya ug gisundan ni Abraham ang kalinaw maana kanilang tanan. Ug si Muhammad dili siya ingon sama sa Kristiyano nga gihimo nilang anak sa Dios or gihimo nilang Dios si Hesus Kristo ang kalinaw sa Allah mag-uban kang Hesus tungod kay siya tao siya. Ug siya mao ang silyo o katapusan sa tanan propeta. So sayahan na gitapos, gifinal ang tanan niya mensahe. Unsaon man gyud pag-ampo ang labaw makagagahom, parang dili kita makaimbento ug mga klas nagkadaiyang pag-ampo. So kana si Muhammad, gikan kana siya kang propeta Ismael nga kinamagulangan nga anak ni Abraham, no? Ang kalinaw man naa kanila. Ug kana siya wala na siya magbuhat o magdoktrina sa bag-ong doktrina. Iyang maugyapon ang gitudlo sa unang tao nga gibuhat sa Allah mao si Adan, hantud na kang Noah, hantud kang Abraham, hantod na kang Ismael, kang Isaac, hantod kang David, kang Solomon, hantod na niabot na si Moises, si John the Baptist, Juan Bautista, o si Hesus Kristo ang kalinaw sa Allah, mag-auban kanilang tanan. Gitapos niya ang tanan-tanan mensahe. Mauka na ang Al-Quran. Naadiha ang tanan nga mga mensahe sa tanan propeta. Kung pangitaon nimo ang tinuod nga Injil or ang Ebanghelyo, ana sa Quran. Na mismo si Jesus ang nagsulti nga giasoy sa Allah ang iyang mga gipanulti og ang nahitabo kaniya. So mao ni ang atong dapat linawon. Kay kinahanglan nga inyo siyang mailhan harun ninyo masabtan o mahibal-an og saon pagsulod sa paraiso. Kay dili ba yata kasulod sa paraiso kung dili ta musimba sa nag-inusarang Dios ug atong sundon ang propeta nga gisugo niya sa iyang sa ilang kapanahunan. So ang naluwas sa panahon ni Moses katong namulong sa la ilaha illallah Musa Rasulullah. So gisunod nila si Musa ug nagkabaton sila paraiso. Mao gyapon sa panahon ni Jesus wala laing Dios nga simbahong gawas kanimo lawang Allah ug si Jesus ang sulugoon o propeta. So nahiluwas sila. Karon mao kini karon sa panahon nga nahabilin o gibilin sa katong katapusang propeta, kaya kung gusto ka musulod sa paraiso, imo siyang ilhon, imo siyang dawaton sundon. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. So si Muhammad, ang iyang papa si Abdullah, ang iyang mama si Amina, nga nagigikan kini sila sa kang Ismael. Ug nabiya na sa inyuhang basahon nga sa Deuteronomy 18 verse 18 nga namulong dito, I will raise them up prophet like and to thee, no, nga iyahang ipaabot diha kaninyo ang propeta na susama kanimo, susama kay Moises from among their brethren, nga gikan sa kanilang mga kaliwatan o mga kaigsuunan o mga kaparintihan. Ang kaparintihan sa mga Hudyo wala laing kundili ang mga Arabo. K
Kay ang ilang mga lulo managsuon, si Isaac ug si Ismael. Mao na wala laing ni gawas nga propeta nagikan sa mga Arabo nga mga magulang nila nga mga pagkaparentihan kundi si propeta Muhammad. Ug ang iyang gitudlo ang tanan gitudlo sa tanan propeta nga isa lamang kayo ang Dios labaw makagahom ug siya lamang ang pagasimbahon wa nay lain pa ug pagatumanon ang tanan propeta ug matuman nato ang tanan propeta diri kay propeta Muhammad. So mao lang kana nga atong maipahiambit ya kaninyo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug sa sunod usab kung ato na kitay panahon maluoy ang Allah inshallah ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Assalamu alaikum ang kalinaw sa Allah o sa labang makagaom maanaa kaninyo. Daghang salamat.